Handog na naman sa ikin. Budans ko na silang duha. Da. Gaan na mag... A few moments later. Good morning guys. Mga to sa may karong doktor mang ipa-check up si Kuya Kinkin kay upat na kaadlaw ijang hilanat. 4 days na sa isang absin. Nata. Mainit. Tali. Tumila doktor sa lang tus mabini. Tumitunong ron. Karo malaboratory ijang dugo. Taday. Lag kay upat na kaadlaw ijang hilanat guys. Taas ra ba jud? Liya day. Ito na meron. Ang dalian ni hugo, oy. Ang dalian mo ni hugo, kin. Mga nakaglapay. Niwang. Ang dalian ni hugo, Punay habag-habag na nung ka. May paniguro pa check up guys, kaya yung simbakuhan ni naning isang ipamati. A few moments later. Ihi na. Karena pangana, na garo da. Nah, siara. Atong video na rin atong ikuwi ni. Hah? Pakai salon. Kau makai dugo ini gihi? Pun apa? Gamay. Dugangi pa. Kaya pa anas ko ang dapit. Or gripo. Pun ang gamay kin. Kanapit ang naipanga ni babaw. Timug deh ha. Kaya wana ihi ada ay kaya makontrol. Makontrol ring ihi ah. Mana? Deha. Driver si bibi mo oy pasahero nging naghuyab mga among pasahero nging mati nging hawi kay ikaw may pasahero hawiri driver hawiri ana nging ang mga pasahero nang huyab katugon natugon man imong pasahero nging sige, mag-isig ang pasahero na. Drive na. Nging. Nga, nyaman pasahero katugon na eh. Gasolina. Naik gasolina. Hala pag-asa mo. Nging.
Magas na ko na sila, magas na. Nagas siya, tikimiyat na imong sakdanan. Okay, sige. Nging, nging. Nging, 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 nging. Alam ni Payas ang mga batang gamatoy. Ito na guys, ipa-check up na sa Kuya Kinkin. Kuha na sa ihi o dugo. Ipa-laboratory na to. Si Undoy rin ang iban nilas papagabril. Okay, bantay mo kung Bibi Dalton. Sa kimiyat, nara-darang ibilin. Oo na may kuan ka ng sipon. Di ko padool. Anak akong papa. Di sa salamat ka sa Undoy. Ang iba na papagabril sa Kuya Kinkin. Ay, pangkatong-katong. Marami. Balik sila din. Tikimiyat, absent sa tikimiyat. Kaya may mga hatod. May mga hatod, may bantay na to. Tugo na. Tugo na guys. Patugong na kuya. Patugong na kuya. Patugong na sa Joe Karijot. Asan yung katiran guys, kaya tagas ng kukos bibi. Nagkatar time. Tani mo na yung katir ni Dalton. Wala yung magkagamit na ni kang Dalton rin yung gamit. Nila ay kaday. Wistik niyo kila ay buti ni. Kimiyat. Nila ay ka. Ngayon sa dugay kung sila sa papa. Sasama ka. Nganta sila magpapama. Nganta sila. Ang doktor na kain pa. Ito na nakuha ang dugo ug ihis kay Kinkin guys. Kay laboratory to si Ja. Kuan na ihigos. Nakuha na naman tong doktor. Anak naman. Buksa lang. Anak naman. Hindi nakaihi. Makuha na nag-unsay ko basi na UTI sa Kuya Kinkin. Hindi na napabaw ng kwarta. Kaya basi ang sarap ipalitan siguro. Biskuit na may pabawon. Kaya O kwarta lagi. palit pa si Jay makain. O kwarta lagi pabawon guys. Chicheria siguro palitan. Madutong biskuit kay maluoy man lagi po ko kain sa maikag. Bag na yung mga palitan nga ka ng Tagampod kuwan. Sa chicheria man lagi piya palitan dahil siguro. Taga. Yung mo biskuit pag mo no. Dali na mo eat og candies kay ang ngipon. Hindi naman ko i-eat. Wala ko i-ubo man o. Gahapon ha naging nagkitiran ay isang pikas kamot karon hang itiwas sa pikas. Ay pa silang tiil hani ibutang karon man yung katiran ni isang tiil. Inyatin. Nagbuk naman yun mo. Tagas na. Hanggang na hanggang katiran ni human ni bibi. Tuwag sa kanil katar dito. Dengag kog saging guys, sinog dia. Ang idengag kay sayang. Mahinog na. Takang. Tawa ko ampun sila sa papagabril. Ang tago kaya kuwang kuya Kinkin. Mag-uudog ko maghanang basta na ibating yung mga bata ba. Dabdaban na rin itong dinang agsaging. Sigaan kaya madunong madali ka. Luto. Nagaban sayang na itom na. Daot na. Nagilabog kaya di naman na madangag. Ay pondohan dag tubig kaya basta nasa di na kung agas ang za. Isag man din siya ganing kahudya. Kung nagasa ka buok guys. Kung gano'n nang dali mo luto ba. Okay. 1, 2, 3, 4 naman ka. Binagha na rin masagad ng abuhana. Sagangan di ay. 4 ka binagha masagad rin sagangan. Ang punduhan na rin dahil tubig. Kaya madyo nang umawag agas na may pamuho sa CR. Nasa sa karikot. Na may pamuho sa CR. Hindi rin. Nakaday sa yun. Na, puno na. Di man mawanan na na. Sige, lubaga. Okay. Okay na. Sud na dali ka na iwan. Wapa na ka nag-ipit ng gaming badzi. Thank you. Manggoy pandong ang. Nanay pandong na dito mawanan na na. Gatang saging. Tripag makusan nilas. Itong tanawon. Dance, dance, dance. Sige, kamang duha. Dance maron.
Ikaw sa una, kaya sundog si Bibi. Sundogon man kimiyat si Bibi. Manundog man yan, awan. Dance. Ako, manundog sa gato, ikid-ikid. Awan. Hindi, kaya marunong magkabog. Ikid-ikid. Dahil ko manundog po. Dali, ton. Dance mo, ton. Dance, dali. Dance. Uy, bago tayo uwan na may dari. Ha? Gago. Arang lamay ang rambutan. Masarap naman ito. Arang tanaw ni Bibi. Dikit-dikit lagi. Kau nawa man. Bi. Ba. Parang matalong. Nawa? Nawa na gani. Uy! Kau gata. Ha? Kaya ata, oy. Tugas uwan. Madunong kaya benda kaguan dari sama. Kagbaki dahil nagbilangkad. Alam mo rambutan nila. Ini apa? Tun. Alam mo rambutan to no, nangahinog na. Di laman ate. Ha? Necrol. Nado. Garaan din, nundog din as baby ni mo. Ha? Lagi. Unsa man sa tikimyat. Sa tanawan guys, nimbukaw na ba ni? Unon na tagar makakaon. Di, tanawan ni bukaw na ba guys? Uy, bukaw na. Ya. Mapit na ni maluto. Ikaw naman. Na merong saging dilang ag. Saging hinog. Sagasuan oy. Nundog ka, manundog. Dali, kamu saja na. Dali. Dali. Ya. Manundog. Lagi. Na. Padahal gamay day. Ana. Manundog na naman sa ikin. Budans ko na silang duha. Da. Gaan na mag-isang ka, nagkawa na may diaper. Da. Yan naman. Agipit na tikimyat isang iganahan kay color pink man. Ala. Saan ba din pagkuha dan isang ipit man mo lingkod? Lingkod ko na day. Huwag mo ba isang kuhaan day? Uy, nas nanay. Ala, damsir man day ni. Lagi, kasag na magikid-ikid na. Ala. Dance. Nanasuko na. Ito lagi ko ang ipit ni mo day. Dani sila kuya kin. Taas ka isang kuan. Dapat 0 to 1. Ano taas day kazo? Ito taas ko. Agdugo ni Japlo. Apa day? Ingat, taas ag white blood. Moray jang kuan. Ang gidang kuan na dyan infection kaya gidang dugo kay taas na white blood cells dito sa mga infection kaya nisa ka magidang white blood cells. Lagi moday nang lim. UTI awi dang kuan na UTI. Moday lim kuan ni jang hilanat. Na may dugo ito ini. No anay dugo. Na Ala. white blood cells 5 to 8. Dapat 0 to 1 ba na? Moday lim huwas jang hilanat. Moday kuan. Ana siguro. Sila. Hindi moday jang tambaw. Ata ni pangatay. Kuan na ni pang Bayute. Na, kamusta man ang pamati? Lingkod na. Sa kulay. Na-infection na imong kuando. Aso na sige ka ano chichirya do. Sige na mong tubig. UTI man dahil dyan pa. Ha? Niinit na po. Ano guys, ito ng amang banana. Tanggal sa lanan. Pero, uy, ito man. Lata na gaban. Kaya nga, uy.
Yes, nero. Luto na. Dala, may nga item. Mau buti nila nga kuan na. Wala pa ni. Me. Tsa. Ay, ano? Lami, day, lami. Lami. Tsa, lami. Tala, bro. Luto na katang saging. Tilaway pa. Lami na ta. Lami na ta na kuan no, no, dumugun. Dumugan. Ano ni lakot ta dai, dili dai, ko dai. Hala. Ate Dala. Kalagpot. Kalagpot. Laki ka kurinti oh, hala. Ay, dili na. Banga. Ano man? Kaalagi, sira. 5,322. Ay, ginoo ko. Asa man taon tama munit na na. Mag-aircon na nagbuntag ha. Mo lagi. Gabi ira ng aircon, guys. Napabuntagan ra kay ay batang sintenon. Daghanang iring dari. Dapud, lain das ibabaw. Lain putus ubus to ah. Naga na. Hanip na mo din ng agsaging. Ngaan mo. Okay. Kami ra magkulor na. Pwede ha. Ha? Iringan ni. Ya, isa. Duha, tulo. Na. Nyok. Lain lagi ring naong ni isa tambekeun. Kari si rikaeun kitambek mana? Liwat bintong. Tambekeun. Dapat isa isageun. Na. Segeun. Katog ko kin. Kainam na tambal. UTI, mandi ay. Arang manday ko ano sila UTI. Bintahan na yung pamati, be. Bintahan na yung pamati. Anong maling sa prestamol kay init tapod. Muna na ni Kuya Kinkin guys, antibacterial kanina. Muna resita ni Dr. Salang. Salamat ka Ajo. Kay yan isang tambaw. Muna yung tong di mahuwas ang isang hilanat guys. Kay UTI man di ay. Nanay dugos isang ihi. Tapos malagi na. Di lagi din taon magpalabig. Chichiria. Kay di na gano'n mo pabawnan guys. O kwarta. Kay malagi na. Chichiria man di paliton. Biskwit na may pabawn ni dya. Diyan na. Naresitaan na. Salamat sa Ginoon. Salamat pa ni Undoy. Nganing uban nilas papagabril pangadto dito. Pagpa-check up. Ano dyan tao. Mainom agamang Kuya Kinkin. Na. Salamat ka guys. Sa pag-uban. Sa mga vlog kada adlaw. Thank you for always watching guys, and amping mo kanunay. Bye.